Daghan kayo ang nagbasa sa kasulatan kun Biblia apan managlahi o pagsabot o baruganan mahitungod niini. Pananglit ang pagtuong Katoliko kung inyong makita. Nganuman nga aduna kini mga larawan o mga ribulto nga ginahimo o gibutang o gisulod gayo diha sa balay alampuanan kun simbahan. Nganuman nga ang Katoliko aduna man mga butang nga sama niini o sa uban usab nga pundrok sa tinuhuan wala man sila mga ingon niini. Di ba inyong nakita ang mga simbahan kung balay alampuanan sa mga tinuhuan nga dili Katoliko wala gyud sila mga larawan o ribulto. Pero ngano man nga ang Katoliko aduna. Ug unya parihas man ang gibasihan Biblia kun balaang kasulatan. Mga igsoon yan sa bang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ining ubos ninyong galagad si Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Kauban nga itong mga igsuon sa technical side si kasamang radyoman Tani Luod, usab si kasamang radyoman Tax Ilumba. Pasiunang patimbaya sa gihapon nato sa atong station manager o amahan din sa istasyon si kasamang Edgar Dagumo uban na sa iyang mga kaubang mga radyoman. Sa gihapon ako maingon mayong adlaw sa Ginoo kaninyo o kanatong tanan. Ang atong pizza karon Pizza 6 sa bulan sa Oktubre tuig 2019. Okay mo palahi sa taog tema karon o isyo kay doon na po'y gahangyo na ko niini o kini subli na ni balik na ni. Balikon gihapon nato ni kay isyu man ni sa pagtuo o hangtod karon. Daghan pagyud gihapon ang wala masayod unsa ang wisdom o katinawan o kanang gitawag na kahayag sa pagtuong Katoliko mahitungod niini. So mao to atong intro nga gihatag ninyo kaganina pagsugod. Susamang Biblia ang gibasihan. Pero nganong managlahi o pagsabot o baruganan mahitugod ini. Pananglit ang Katoliko nagabuhat og mga larawan o dibulto apan ang ubang pagtuo o ubang relihiyon Biblia ang gigamit pero wala sila maghimog larawan o dibulto. Ang igsuon na regionis pagsabot parehas ang both sides nagtuo sa Biblia pero dili parehas og pagsabot. So ang pangutana karon asa man nga pagsabot ang mao gyud o angay gyud natong tamdan o tuhuan. Now kung muani ta diri sa Biblia ang both sides doon na gyud mapanghawiran na ay mabasa nga ang Diyos ga dili o paghimog larawan o ribulto. Apan aduna po'y mabasa nga ang Diyos ra pud gihapon ang nagsugo sa paghimo og ribulto o larawan. So kung mangutana ta ang Katoliko na abay gibasihan nian ang paghimo og mga larawan o ribulto, ang tubag aduna bersikulo nga mapanghawiran o mahatag nga ebidensya ang Katoliko nga naa sa Biblia. Ang Diyos gapahimog ribulto pananglit Exodo kapitulo 25 tudling 17 hangtod 22 ang Diyos
gisugo niya si Moses sa paghimo og duha ka ribulto sa kiruben, unsa man ang kiruben o anghel. Pagabuhato ni sa ibabaw sa maong sudlanan sa masig kakilid. Ang Diyos gapahimo ni Moses og ribulto sa kiruben sa Números kapitulo 21 bersikulo 4 hangtod 9, no? Números 21 tudling 4 hangtod 9, ang Dios gapahimo og ribulto sa bitin ngadto ni Moses. Una man sa Biblia. Unya ang templo sa Dios gihulagway pinaaging panan-awon diha sa Ezekiel 41. 15 hangtod 20 gihulagway na ang mga larawan nga gitawag ni og mga balaang simbolo sumala diha sa Salmo 74 1 hangtod sa 9, no? Salmo 74 1 hangtod 9 kanang mga butang nga naa diha sulod sa templo sama sa larawan sa kiruben o anghel. Napagay ito'y mga dayan-dayan nga napay ribulto sa leon. Kunya kanang kiruben o anghel ang itsura gud ana tao, nalay pako. Unay gipanghawiran ng Katoliko. Unya, ang nisupak pud anang baruganan sa Katoliko na apoy bersikulo nga gigamit. Nganong wala sila ribulto. Nganong dili sila maghimo og larawan diya sa ilang simbahan, no? Ang ila pong gamiton nga bersikulo kana pong Exodo kapitulo 20, bersikulo 4 ug 5 kay diha gud sa Exodo 20 naagyo na sa napulo kasugo sa Dios, moralo. Exodo kapitulo 20 bersikulo 4 hangtod 9, nag-ingon ang Dios diha nga dili kuno pabuhaton ang tao og larawan o ribulto o bisan unsang dagway. O sa Deuteronomio 4:16 bisan gani sa dagway sa lalaki ug babae gidili nas pagpahimo. Dayon dili nimo ni yukbuan. Maingon ang mga dili Katoliko na sakto may nganong wala mi naghimog ribulto kay nag-ingon ang Dios diha sa iyang sugo nga ayaw mo paghimog larawan o ribulto bisan unsa dagway sa lalaki o babae. Nya kamo mga Katoliko gasupak man mo ana kay gihimo mo dagway sa babae kanang inyong Mama Mary, dagway sa lalaki kanang inyong San Vicente, San Antonio guban pa. Unya gidili ang pagyukbo, no? Exodo 20 bersikulo 5 niya kamo mga Katoliko yukbo luhod-luhod mo mga larawan ribulto. So supak mo sa Biblia. So both sides parehas nga dunay bersikulong gipanghawiran. Ang Katoliko dunay gibasihan sa paghimo. Ang nisupak na apoy gibasihan sa pagsupak. Now, pahinomdom lang no mga tinahod nga tigpaminaw, dili tanang nagkutlo og bersikulo o tudling sa Biblia, tuhuan na to. Kay naamay mo kutlo tag bersikulo pero imong gamito na sa pag-atake hinoon, pagpakikontra sa anaas kamatuoran. Pareha sa yawa, di ba? Ang yawa, iyang gitintal si Jesus Christ ang atong Ginoo ni kutlo po siya bersikulo sa Biblia na ana sa Salmo kung makalimot katubang niingon ang yawa ngadto sa Ginoo katong iyang gitintal na ana sa bagong kasabutan katong sa pangpang gani nga giingnan sa yawa ang Ginoo nga kung tinuod kang anak sa Dios ambak niya ng pangpang kay ginaingon man nga ang anak sa Dios dili maunsa kung kini mahagbong, no? Kay sapnayon kinis mga anghel. Tanawa. Ang yawa sa iyang pagtintal sa atong Ginoo mo gamit sa tudling sa Biblia, pero ang iyang tumong sa kutlo og tudling pag alkontra o tintal sa atong Ginoo. So, gigamit ang bersikulo sa pagpatunhay sa kabakakan. So, mao na. Unya, kini ra bang pag maingon tag gigamit og bersikulo, unya naa di ay sa kasaypanan. Now, dili ra ba ta kahibalo ani, no? Kay mostly gud kanang gitawag na tug honest mistake. Ang gahimo ana nagtuo nga insakto pero dili di ay. Pero hinoon dili ta guilty kung honest mistake. Pero napoy uban ang botog naa magyud po na kanang may delikado kanang tuyoon yun nagsayop pa kanang pag misinterpret ang mga naisulat sa Biblia.
Now, karon dirita diretso kay pila ra man ka minuto sa itong programa, 30 minutos ragod. Okay. No. Now, dirita sa paghubad din diretso. Paghubad din diretso. Now, ang tinuod ba nga igsuon kanang pagdili o pagpabuhat, no? Depende man gud na og unsay imong tumong. Ang Dios wala gyud magdili paghimo og ribulto kung insakto ang imong tumong sa paghimo. Pero kung sayop gani ang tumong sa paghimo, mao na gidili. Ang atong premise ana nga example, parehas gyud na anang kwarta kay kanunay na yun ako ning ibalik-balik. Kanang kwarta bitaw kanang unsa man ang kwarta, kanang gamito nato sa pagpalit og pagkaon o anything. O instrumento nga para makabaton tag mga butang nga gibaligya, dili yung kakabaton ana kung wala kay kwarta. O kanang kwarta pwede na dong gamiton, wala ta did-e. Pwede ta mo gamit og kwarta pero sa insakto nga tumong, sa sakto nga paagi. Di ba? Ipalit og pagkaon, itabang sa uban, iamot sa kanang mga abuton nga para pagtabang pod. Mao na. Maayo ang kwarta kung gamiton sa insakto, pero kung sayop ang tumong sa paggamit og kwarta, dili na po na, gibawal na po na, pras anang pagsuborno. O ang kwarta na gyud mismo mao'y himuong Dios. O kana gibawal. Pero kung insakto ang tumong, wala na idili. Nakaron kanang ribulto o larawan, unsa man ang gipasabot sa Dios o sa Biblia nga gipasabot nga gibawal kung ang imong tumong sayop o dili mao. Now, ang tumong gani sa tao sa paghimog larawan o ribulto, himuong Dios. O himuong Dios ba? Pananglit ako, kaming mga Katoliko maghimo mig ribulto sa mga santos o ribulto ni Mama Mary o uban pa. Maghimo mi ana kay ang among tumong sa paghimo aron himuon namong laing Dios. Kung ang paghimo sa Katoliko og larawan ni Mary, ang tumong aron himuong laing Dios, isipon nga Dios mao na gidili. Kay kanang Exodo 20 bersikulo 4 ug 5, kini ko nato mga igsuon nga mga dili Katoliko, ang ilag yung isumada kana ra yung 4 ug 5. Exodo 20 bersikulo 4 ug 5, kay kanang 4 ug 5 gadili og ribulto din, gidili ang pagyukbo og ribulto. Kung sumadahon na igo man gyud dayon diretso ang Katoliko, di ba? Kay ang Katoliko gahimog ribulto din yukbo pod. Pero ang tinuod mga igsuon, kung iapil lang ang bersikulo 3, matibuok gyud na nimo pagsabot, makaingon gyud ka nga ang Katoliko dili maigo ngano man. Dapat god sa debate sa akong higala nga kaatbang 70 Adventist, ako naman ning gipadayag. Ang Exodo 24 ug 5 god masabtan ang buot ipasabot ana kung iapil gyud og sumada sa pagsabot ang bersikulo 3. Importante gyud ang bersikulo 3. Exodo 20 bersikulo 3. Ay ha ka mo basa anang 4 ug 5. Ngano man, kay kumudritso lang kag 4 ug 5, sayop yun ang Katoliko, kay gahimo magribulto din, galuhod-luhod po. Pero kung iapil ang bersikulo 3, dili maigo ang Katoliko. Ngano man, sa bersikulo 3, klaro ang pasidaan. Ang tumong, klaro ang tumong diha, nga gipasabot sa Dios, nga gibawal niya sa paghimog ribulto. Kana yung Exodo 20 bersikulo 3. Basahon sa yun ng 3, then ay 4 ug 5. Kana, muna yung gitawag og understanding the scripture in context. Konteksto ba? Sa bersikulo 3, nag-ingon ng Diyos, ayaw pagbaton og laing Diyos gawas kanako. Di ba niya? Ayaw pagbaton og laing Diyos gawas kanako. Dayon, sa 4, mauna dayon to, gidili ang paghimog ribulto, gidili ang paghimog pagluhod o pagyukbo ni ining mga ribulto. Kung sumadahon ng 3 ka bersikulo, buot ipasabot, gibawal o gidili ang paghimog larawan o ribulto, bisan unsa gani, bisan manggali dili ribulto, bisan pagtao. Bisan pagtao nga kanang mulihok yun, dili lang kay kanang dili mulihok.
Bisan pagtao anything nga himuon natong Dios unya dili tinuod Dios. O pananglit ako, himuon ko ninyong Dios, o kana si Rizal himuon natong Dios dili man na Dios si Rizal. Mahimo man gunang Dios. Kay kana laging Dios. Unsa man ang Dios nga gibawal, nagtuo ka nga mao na unya dili tinuod. Plus anang mayong kag tarak-tarak kay dili tinuod trak, dulaan lang. Doktor kay dili tinuod doktor. Di ba? Kana pong Dios, anything, dili lang ribulto. Bisan unsang butang nga ginaisip na tong Dios unya dili tinuod, mahimo ng Dios. Oh, so mao na gibawal gyud sa Dios diri sa Biblia. Unya ang pangutana, ang Katoliko gatudlo ba nga kanang larawan gihimo na aron himuong Dios? Klaro man sa katekism, kung nagbasa mo librong Katoliko katekism, kanang idolatry mo man gyud gibawal sa ribulto. Unsa man ang idolatry? No? Kana bang butang o bisag unsa, mabuhi ka magdili, ribulto magdili. Nya, ang imong tratamento, ang imong pagbati ana Dios. O kana lang idolatry god but pasabutan na idolatry. Kanang latry diha gikan sa Grigong pulo nga latria. Kanang honor o simba nga sa Dios lang. Oh, subot pasabot kung ang imong pagbati sa usa ka butang Dios na, unya dili gyud na Dios, mao na idolatry. Dili lang gani larawan, bisan pag kanang mga buhat nato nga naghinobra gani nga nilabaw na kaysa pag ila nato sa matuod nga Dios, idolatry gyapon na. Pananglit ka nang wala na kay simba-simba, wa na nimo wala na ka maguna-huna sa Dios, sige na lang kas kahilayan. O kanang kahilayan mao na nay Dios nimo, kay mao naman ay number 1 sa imong kinabuhi. Pagbaton lang gyapon naglaing Dios. Di ba? O kanang di na ka mosimba kay nabuang na lang kag dula-dula sa computer, o ini nga buhat nga gusto nimo nga imo lang gusto nga gibaylo na nimo sa Dios. O idolatry gyapon na. So anything ang imong pagbati o ang imong pagtuo Dios na unya dili tinuod, idolatry na. Sa katekism giingon dito nga kanang idolatry kuno divinizing what is not God. Oh, kanang ipaka-Dios ang dili Dios. Mao nay idolatry, mao nay gidili sa ribulto. Ang pangutana, ang Katoliko gatudlo nga kanang ribulto mao ay Dios, dili oy. Kay ang Dios sa Katoliko usa lang. Sa tulo ka persona, Amahan, Anak, Espiritu Santo, wala giapil ng mga ribulto, di ba? So mao na kay kung ato pong i-ignore ang ubang bersikulo sa Biblia nga ang Dios gapahimog ribulto, murag gikulangan po nato ang pagtulunan sa Biblia. So bot ipasabot kanang mga pagtuo o mga pundok nga walay mga ribulto sa ilang simbahan, so meaning kulang po ang ilang nasairan. Ngano man kay agi sa kahadlok nila nga dunay pagdili sa paghimog ribulto, mao nang wa sila gahimo. Di ba? Agi silang kahadlok. Wala nila buhata pod ang unsa po'y maayo sa ribulto. Di ba? Kinahanglan ato pong buhaton to kung unsay maayo ana. Nga ang Dios gani gapahimog ribulto. Now, sayon ramang kayo sabton. Nganong maghimo tag ribulto didto ta sa insakto nga tumong. Ngano man be ang Dios nagpahimo og ribulto sa kiruben o anghel? Mo ni pangutana diha. Nganong nagpahimo ang Dios og larawan sa ribulto? O larawan sa kirubin o anghel. Ang Dios nagpahimo og ribulto isip simbolo sa iyang presensya. Di ba? Kay kung basahon ko nimo ng Exodo 25:17 hangtod 22, di ba ang Dios gisugo si Moses paghimog ribulto sa kirubin? Dayon nag-ingon siya sa bersikulo 22, no, Exodo 25 bersikulo 22, nag-ingon siya nga diri ko makigtagbo o makigistorya ninyo taliwala sa duha ka ribultos kirubin ibabaw sa sudlanan sa kasabutan. So meaning bot pasabot ang presence of God naa dito sa sudlanan nga naay ribulto. So nagpasabot nga ang duha ka ribultos kirubin o katong sudlanan nagsimbolo sa presensya sa Dios. Sa ato pa dili dautan ang paghimog ribulto kung himuon lang simbolo o representation, kay kanang kirubin representation mo na sa mga anghel, di ba?
Umao na. So, mingon sila nga, og luhod-luhuran biritas, di gihimo ng Diyos, dili pod. Kay dili man tanang pagluhod, pagpagka-Diyos. Depende man guna sa imong una-una og pagbati. Kay, kung moingon mo, inyo mang giludan biritas ng ribulto, so gihimo ninyo ng Diyos, dili lagi. Basta haragod sa 2 Hari 1:13, 2 Hari 1:13, si Elijah, giludhan din, giampuan ba gani? Sa King James Version, klaro kayo, giampuan, gipray, si Elijah. Bueno, na ako naman yung gi-explain po nga sa mga higayon diri sa Arimin Dipolog nga depende man ha, no, kung nag-ampo ka og santos nga ang imong pagtuo ang Dios mao na ng santos ang gidili na bawal na idolatry gyapon na pagbutunog lahing Dios. Pero kung naghangyo ka o nag-ampo kag santos nga sa iya ra pong mahimo pasan nang magpa-prayer request ka o magpatabang kag ampo, wala na idili para sa mga born again o dili katoliko nga hangyo nila ilang mga pastor nga iampo po sila o pray over sila, wala na gibawal. So mao na mga igsoon nga ang pagdili gyud sa ribulto kung ipaka-Diyos na. Yang katoliko wa man magtudloan na. Nya unsa may prueba sa Biblia nga ang gidili gyud sa Dios, nya kini mga taong gipasabot diri nga kung maghimo sila kanang ribulto, gihimo gyud nilang Dios. Sama aning Isaias 44:17, no? Isaias 44:17 ug Nehemias 9:18. Naa diri mabasa ang mga tao nga gahimo og ribulto sa atong Baal, Merkur, Diana, Astaroth. Kung maghimo sila og ribulto, hinganlan gyud nila Dios para sa ano. Basahon lang ako ni Isaias 44:17. Og ang sobra niini himuon niyang usa ka Dios, klaro pa gyud. Iyang Dios muluhod og mosimba siya niini, magampo siya niini og moingon, luwasa ako kay ikaw may akong Dios. Mao ni ang gidili. Unya ang Katoliko wala man gatudlo nga himuong Diyos na ribulto. So dili gyud ang Katoliko may maigo aning pagdili sa ribulto. Litra por litra gyud ang mabasa diri nga gipasabot nga dili gyud daotan ang paghimog ribulto basta dili lang isipong Dios. Aniya sa Oseas 4:3. Oseas 4:3. Dili Oseas 4, Oseas 14. Basahan niyo inyong Biblia. Oseas 14, Oseas 14 bersikulo 3 giingon diri. Dili makaluwas kanamo ang Assyria, dili na kami mo kabayo sa mga kabayo, o dili na kami mo isip nga among Dios ang binuhat sa among kamot. Tanawa. So dili na kuno mo isip nga Dios sa binuhat sa among mga kamot. So maoro na gidili sa ribulto. Nya mao man ipagtulon ang Katoliko. Pwede ra maghimog ribulto basta di lang isipong Dios. Wa naman taigong panahon, no, mga igsuon. Daghan pa unta tang ang iskutan mahitungod ani, pero ako aning gilakbitan kay doon na po'y nag-request. Daghan bagyod tang ikasulti ani, no? Ug unsa gali wisdom, unsay nakamaayo sa ribulto basta insakto lang tumong. So kay naa may insakto nga gamit, so mo na ang Katoliko gahimo. Kailangan di na lang gamuhimo tungod lang kay dunay dili maayo nga paggamit para sa pagkupulis. Undangan na lang din na ang pagkapulis kay dunay mga abusadong pulis dili. Okay, koreksyonan lang. So maghimo og ribulto sa saktong tumong, ibawo lang ng dili insaktong tumong. Wa naman tayo igong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, sa atong obispo, mga kaparian. By the way, unyang hapon ay ninyo si Piata, basyon makaatubang taon niya, o discussion kung madayon, o debate, alauna, o alas 8 gabi sa Tulumanon sa Catholic Faith Defenders. Okay, hangtod sa sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. PSPR Tatak RMN. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon may blooming na bango ng Sakura. Sakura,
certified. Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Miss, basta na germicidal soap gani? Diin man diri. Itong ordinaryo lang? 1,700 pesos ni. Ha? 14 pesos ang sabon, plus 186 tambal sa diarrhea, plus 1,500 doktor ug hospital. Suma total, 1,700 pesos kinitanan. Pwedeng ingon na ana kung gipalit nimo katong ubang sabon diha. Trust only Safeguard. Protect against a broad spectrum of germs. Hasta katong mahimong hinungdan og buni, alipunga, bisag diarrhea. Himo na lang na, miss. I won't compromise. Sa safeguard na ko. Buy one, share one sale promo at Roadside Optical, your professional eye care provider. Come and bring your relatives and friends and avail the buy one, share one promo for complete eyeglasses or the red tag discounted frames, prescripted eyeglasses, except process lens with free eye modernized checker. Promo runs